Good morning and welcome to my catechism. I am your talk show host, Father Lucas Enoch, and again, as usual, my co-host is Brad Adam and Pierre of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. Today is the 19th Sunday in the Ordinary Time according to our liturgical calendar. And our gospel reading today is a very long gospel reading, and it talks about the demands that we would be preparing ourselves for the second coming of our Lord as wise and faithful servant of our Master who would come again in glory to judge the living and the dead. So this gospel is taken from the Gospel of Luke, chapter 12, verses 35 to 40 in a shorter version. But just the same, no, the main theme is on preparation for the coming of our Lord. And this will be the thing that Brother Adam and I would be discussing on today. And we hope that we'll be able to learn a lesson based on our gospel reading. Please stay with us. We'll be back after the short break. Thank you for staying with us. Brad Adam, may buntag kanimo, may buntag sa ato mga suki nga mga televiewers nga who are very faithful nga nagsunod din atong programa matag simana. Yes, may buntag usab kanimo, Padre, sa atong mga televiewers. God bless kanatong tanan sa atong mga apostolado, Padre, padayon gyapon ta pag himo sa mga Bible seminar, Bible study every week na gyud ta na, Padre, ang gihimo nato. In fact, last Tuesday atong gihimo usab ang seminar didto sa VDR, no? Virgen de la Regla didto sa Lapu-Lapu. Nya series of 5 Tuesdays na, Padre. So salamat kayo sa Ginoo nga na po'y daghang nambong during the seminar. Kining Bible study, Brad, no sad ni untag yun ang taga natong pagtagad because mao ni kuwang nato mga Katoliko, Brad, no? We lack biblical knowledge. Yeah, according to Prophet Isaiah, that my people are perishing for lack of knowledge, no? Yeah. What kind of knowledge that we have to possess in order to have life, no? Yeah, the knowledge to know God. Yes, about that's God. Correct, no? The knowledge of the scriptures, no? The Word of God. Because by knowing the Bible, according to St. James, we'll be able to know Jesus, no? Yeah. And Jesus is the way to the Father. Amen. He's the truth. He's the life. So the more we study the Bible, the more we learn who and what God is, no, in our spiritual Amen. Life. Amen. So mao na nga kining mga Bible study, Bible sharing or any biblical mga kalihukan, Brad, ato ginang i-propagate, no, not only in the archdiocesan level but labaw sa tanan in the parish or in what we call BEC level kay atong atong i-reach out ato mga grassroots, Brad, no, kay kuwang kay majority of our people are very, very ignorant on the Word of God Amen. And not only in the Word of God but also kining mga basic kayo nga pagtuluna sa atong simbahan, the Catechism of the Catholic Church. Diya sa imong parish, Padre, basi pwede pud ta makakuha na, maka-implement Course, sa no. atong Bible study. Yes, if we have time and I have to arrange, no, the exact schedule where or when we can have a regular Bible topic or Bible sharing or Bible study or Bible whatever. Study. Yeah. Okay. So mao na, Brad, na karon, Brad, tungod kay taas man ang atong gospel karong Domingo, ato ning basahon so that we will have more time to discuss on this, no? A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Do not be afraid any longer, little flock, for your Father is pleased to give you the kingdom. Sell your belongings and give alms. Provide money bags for yourselves that do not wear out, an inexhaustible treasure in heaven that no thief can reach nor moth destroy. For where your treasure is, there also will your heart be. Gird your loins and light your lamps, and be like servants who await their master's return from a wedding banquet, ready to open immediately when he comes and knocks. Blessed are those servants whom the master finds vigilant on his arrival. Amen, I say to you, he will gird himself, have them recline at table, and proceed to wait on them. And should he comes in the second or the third watch and find them prepared in this way, blessed are those servants. Be sure of this: if the master of the house had known the hour when the thief was coming, he would not have let his house be broken into. You also must be prepared, for at an hour you do not expect, the Son of Man will come. Then Peter said, "Lord, is this parable meant for us or for everyone?" And the Lord replied, "Who then is the faithful and prudent steward whom the master will put in charge of his servants to distribute the food allowance at the proper time? Blessed is this servant, blessed is that servant whom his master on arrival finds doing so. Truly I say to you, he will put him in charge of all his property. But if that servant says to himself, 'My master is delayed in coming,' and begins to beat the men servants and the maid servants, to eat and drink and get drunk, then the servant's master will come on an unexpected day and at an unknown hour, and will punish him severely and assign him a place with the unfaithful. That servant who knew his master's will but did not make preparations nor act in accordance with his will shall be beaten severely. And the servant who was ignorant of his master's will but acted in a way deserving of a severe beating shall be beaten only lightly, because much will be required of the person entrusted with much, and still more will be demanded of the person entrusted with more." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So, mao ni ang atong ebanghelyo karon, Brad, no? Magisgot ni usa ka sambingay gitunos tong Ginoo, no, about a faithful and unfaithful servants, no? Nga ang pag-abot sa atong Ginoo, Brad, eventually God, Jesus would come again. But we know that we do not know the hour, the exact time, kanus-a gyud siya moabot. That is very clear in the Bible when he in fact said na neither the angel nor the Son of Man would know when that day would come. No? Yeah. So mao na, Brad, nga this event of the second coming of our Lord is a dogma of our Catholic faith. It's not only in the Bible, but it is officially taught by the Church in the Creed that we believe that Jesus will come again in glory to judge the living and the dead, and his king shall have no end. Amen. So that's very clear. So in the Bible, in the Gospel karon, Brad, mao ni atong tukion karon. So ang atong Ginoo naghatag kanato ni maong sambingay not to frighten us, no, but to encourage us to become faithful a servant of the Lord. Kay kining pag-abot sa atong Ginoo, Brad, gitago man gyud tagsa-tagsa nako kanus-a na mahitabo. So it's not for us to speculate the exact the time and date kanus-a gyud, kay in the history of the church, Brad, and also in the history of the world, there are people who really made their own predictions on the exact time when Jesus would come. And all of them, no, failed, no, in their prophecies, Brad. Amen. So, nagpasabot lang, they were not true prophets because ang matuod nga propeta, Brad, no, managna, ug ang ilang managna, Matuman gyud. Matuman gyud. Kung dili man matuman ang ilang panagna, he must be a false prophet. Okay? So, before I proceed, Brad, no, in your own reflection on the gospel reading, unsa may mo ka share nato sa atong mga televiewers? Basically, ang preparation gyud, Father, no? Kay sa sama sa gihisgutan diha sa ebanghelyo in Luke chapter 12 verse 40, "Prepare yourselves because you do not know when this time will come." Sa atong tagsa-tagsa, sa atoang eschatological parlance, so we have to prepare kay heaven is a prepared place for a prepared person. So there is no such thing as by chance nga moadto ta sa gingharian sa langit without preparing here on earth. So mao na ang Ginoo nagklaro gyud diha sa maong ebanghelyo nga pag-prepare. Unya gitudloan ta sa atong simbahan pag-prepare sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, that is to obey the law of the church, because the law of the church is the law of our Lord Jesus Christ according to him in John chapter 10 verse 16. Kung naminaw ka ninyo sa simbahan, referido simbahan, naminaw ka na kanako. And therefore, we are basically, as member of the church, to follow and to live the teachings of the church. Okay, Brad, no? But before this parable was being taught by the Lord, duna introduction ni Brad. If we read, no, the first verse of the gospel, verse 32, mingon atong Ginoo, "Do not be afraid any longer, little flock, for your Father is pleased to give you the kingdom." So that's very important, Brad. No, the kingdom of heaven is for all. No, and because it's for all of us are invited to enter into the kingdom. Amen. No, the Father is pleased to give that kingdom. But you know, Brad, God being a very gentle God, he would always respect our freedom. Meaning to say that this is an offer, a gift that is being offered to us. No, but if we don't know, accept that offer by your own free choice, so God will not force us. No. So, what kind of offer that God give to us? It is an offer of the kingdom. So it is Gratuitous. That is gratuitous gratuitous, Father. Gift that He offered to us. Amen. Apan kung dili sa nato dawaton, di sa pamugos Dili Ginoo. Gyud. Pero it would be a great loss, no? In fact, that would be the greatest tragedy that would happen to us Amen. If we lose the kingdom. And this is something that we have to continue discussing, Brad, after this short break. Amen. Please stay with us. Okay. Thank you for staying with us, Brad Adam. So it's nice to discuss this particular gospel reading because it's very, very interesting. No, now it talks about the kingdom. In fact, this particular parable is a parable on the kingdom. There's so much parables, especially that of the Gospel of Matthew. There are 13 parables of the kingdom. Sa Lucas, mas shorter, no? Yeah. Mingon ang atong Ginoo, "Sell your belongings and give alms. Provide money bags for yourselves that do not wear out, an inexhaustible treasure in heaven that no thief can reach nor moth destroy. For where your treasure is, there also Your heart be. Your heart will be." Okay. Okay. Anong ano mao man ni agi tambag tong Ginoo that we have to sell everything, let's give money to the poor? Brad, if you really read the Gospel of Luke, makita nato nga the theme of the Gospel of Luke is on that the kingdom nga moabot is more important than any other treasure in this world. That the kingdom of God is worth sacrificing other gifts in this world, including material gifts, no? Usahay gud, Brad, kining I like what happened karon, Brad, no? Because of so much materialism in the world today, so many people, it goes into millions of people, abandon their faith. They lose their faith. But no, in the survey conducted by mga international survey, Brad, among the most advanced countries in the world, Brad, kita na so many people are losing their faith because of the influence of materialism. Brad, persecution cannot destroy faith. The more the church is persecuted, the more the church grows. Pero with the advent of materialism, Brad, grabe kaayo ang decline sa mga pagtuo sa daghang mga tao. Nga naman, because lagi material values, material treasures, Brad, are very, very strong for so many people compared to the spiritual value nga di makita. Correct. Mao na nga, how can these people appreciate the values of the kingdom when the kingdom of God cannot be seen, cannot be touched, cannot be perceptible to our senses? Yeah. So it is by faith, Brad, nga maka-appreciate ta of the beauty of the kingdom. Without faith, no, we become miserable people, we become materialistic people. So mao ni mo, Brad, no? So because of materialism and secularism, Brad, so many people are abandoning their religion, their faith, no? Mostly Catholic, no? So mao na nga atong Ginoo mipahinumdom nato nga the greatest treasures in this world is the treasure of the kingdom. No? All other treasures, all other gifts are subordinate to the much bigger and higher treasure, and it's the kingdom of heaven. But the problem is that so many people ma make material things as very important than all other things in this world. Mao na nga ngano man nga dunay gubat sa kalibutan? Ngano man dunay gubat sa kalibutan? Because of money, because of power, Power. Because of na secure more territories, no? They wanted more lands, wanted more territories, no? Most of the mga wars that happen in the world, no? Itabo na tungod sa panag-agaw sa mga territories, sa mga gingharian, sa mga mga luna, is so and so and so forth, no? Mao ni ang nahitabo, Brad, pero lagi we are men and women of faith, no? Yeah. Busa ang atong panglantaw sa kinabuhi o atong panglantaw sa kalibutan is not focus on what is material because there are more far important material things, oh no, treasures nga labaw pa ka-importante sa mga material things, no? Yeah. O na nga, mga ito gina, where your treasure is, there is your heart. Amen. So if your treasure is the kingdom of heaven, then you have, by all means, you have to look for it, no? Yeah. You have to seek for the kingdom of heaven, and all these things, according to our Lord, will be given to you. Unya, una nga, ang atong Ginoo mihatag nato ni maong sambingay sa maayo o di maayong sulugoon. Ang usa ka maayong sulugoon, Brad, mao siya nga kanunay andam when exactly the master would come. Kay kinsay master ng isgutan nini, no? Referido na sa atong Ginoo. Amen. Ya kini mga servants, Brad, referido na sa tao sa kalibutan, including us. Unya kadto mga unfaithful o faithful servant, but so mao na mga duha ka klase sa mga tao sa kalibutan, nga mga whether they are responsible as servants sa Ginoo or unfaithful servants, no? Ya, Wala, kung mo tuod eh. ang kanang mga tao nga way pagtuo, practically, Sila makuha mga servants sa Ginoo nga way post, no? So mao na nga delikado kay na, Brad, no, if you stop exercising your discipleship, no? We are all disciples, and as disciples of our Lord, we are servants of the Lord. So apil na sila sa wala nag-prepare pads. Maingon ang atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, Brad, no? Blessed are those servants whom the master finds vigilant on his arrival. Bulahan kadto maong sulugoon nga nagtukaw, no? Nagtukaw. Pag-abot siyang agalon. Amen. Amen. Maingon atong Ginoo, I say to you, he will gird himself, have them recline at table, and proceed to wait on them. And should he come in the second or the third watch and find them prepared in his way, blessed are those servants. So, Amen. Kini ko, Brad, no, kining sambingay sa itong Ginoo, Brad, naghisgot nila guys ang pag ikaduhang pag-abot. Pero we do not know when exactly. May tabo na in the middle of the night, na, or in the third watch of the night, or early in the morning, or midday, or in afternoon. Sa So, kawatan. Ka, yes, sa magkawatan nga wa panandunga sa Di gyud pahibaw. pag-iya sa balay, ingon usab niya na kakalit ang pag-abot tong Ginoo, Brad. Amen. So because ang pag-abot tong Ginoo is very kalit kaayo, is very sudden. So ang atong mood, ang atong motto sa atong kinabuhi, Brad, is to always ready, to be prepared all the time. In what way, Brad? Yeah. Nga kita maandam. Way laing pagi by doing the task that God has entrusted to us. So sibot ipasabot nga if you are a parent sa imong mga anak, you have to exercise your role as a good parent sa imong mga anak. No, if we in our case, but as priests, no, we are all servants of the Lord. Religious bishops, even the Pope, Brad, no, we are all servants of the Lord. So, ang punto din ni mga alagad gimi isip ha, isip mga pari, isip obispo, Santo Papa. So, So we have to do the will of God based on the state of life that we are living. So, mao na nga, Brad, nga matag usa nato dunay kaugalingong tahas kinabuhi. So, you have to do your task depending on the nature of your work, of your life, the state of your life, the nature of your work. Mao na buhata, Brad. So that the best way to prepare the coming of our Lord that we do not know exactly, nga kada usa nato, Brad, magbuhat sa atong tahas according to our state of life, Amen. No? With so much expectation that God would come suddenly. Ikaw ba? Sa Sirach 7:36, Father, giingon diha nga hunahunaa sa kanunay pirmi ang imong kamatayon. Because by thinking your last day, dili ka makasala. So sa day, Father, ang preparation, one of the preparations na atong paghimon dinhi nga inig buhat gyud mo imo gyud ato gyud ibutang, Padre, sa atong hunahuna nga sus, katapusan ni nako, no? So at least di gyud ta makahimo sa butang nga contrary to the will or contrary in accordance to the will of God. That means to say nga ang atong pagbuhat ay sa atong inadlaw-adlaw nga buhaton should be in accordance with God's law. And I agree. No, mao na, Brad, nga kung pananglitan aware ka, Brad, that this day will be your last day, how would you spend that day? Yeah. No? If you're aware, no? Yeah. If God would give you the grace, ha, to know that this is your last day on earth, how would you spend that day? Yeah. I'm sure, no? You would spend that day by doing, ha, what is exactly demanded of you. Nga isip usa ka buutan nga sulugoon sa Ginoo. Nga ikaw sa imong pagbuhat, ha, sa imong katugdanan, imo gibuhat, no, subay sa imong katungod o katugdanan nga gihatag kanimo sa Ginoo. Busa each day sa atong kinabuhi is a day of preparation. Amen. Not to postpone the day of preparation is very disastrous to our eternal salvation. Amen. And this is something that we have to continue discussing after this short break. Please stay with us. Thank you for staying with us. No, para ito padayonon. Suma sa Ebanghelyo nga ang usa ka may mag sulugoon mao gyud siya nga nagtukaw kanunay kanus abot ang iyang galon o kung mabot iyang galon, bulahan siya. Apan matud pa according to the Lord, no, in contrast to a bad servant, matud pa niya, but that servant says to, mingon siya, and the Lord replied, no, "Blessed is the servant whom his master on arrival finds doing so. Truly I say to you, he will put him in charge of all his property." No, meaning to say, the reward of a good and faithful servant, Brad, is to have more responsibility. So ikaw, kung ikaw, eh, ba, kung ikaw usa ka sulugoon ba, kung nakita si mga galon nga kasaligan ka, hatagan ka og more responsibility. More responsibilities, yeah. Mao na, no? So, mao na gyud nga the reward of a good thing done is to have done it more. Okay. But, in contrast, Brad, if that servant says to himself, this referido ni sa mga tapulan ng mga sulugoon. Moingon sa siyang kagalingon, "Dugay pa moabot ang akong agalon." Ug nagsugod siya, ha, pagpamunan siyang iyang kaubang mga sulugoon. Nya, kanunay siyang na, sige siyang inom og kaon ug nahubog. Unya sa kalit moabot ang iyang agalon, ha, on the day that is unexpected and an unknown hour, and will punish him severely and assign him a place with the unfaithful. No? So, kalaot na namang sulugoon, Brad, no? That servant who knew his master's will but did not make a preparation nor act in accord with his will shall be beaten severely. And the servant was ignorant of his master's will but acted in a way deserving of a severe beating shall be beaten only lightly. Meaning to say, Brad, no, the culpability of our act depending of our knowledge, Brad, no? No, kung ikaw usa ka sulugoon, nga nahibaw ka, ha, maabot imong galon and yet you fail to exercise your duty, then you are liable, ha, sa imong mga matawag nato og pagpakabay, pagpakabaya, pagpaka way pagpakabana sa imo mga buluhaton. So sa laktod pagkasulti, Brad, nga ang usa ka dili kasaligang sulugoon, ang matawag nato siya daotang sulugoon, bad unfaithful servant. Mao na nga kung mahimo at atong likayan na nga maong mahitabo sa tong kinabuhi nga mamahimo tang unfaithful servant, Brad. Ang punto din mao ni nga we should align ourselves with good and faithful servant mentioned in the parable aron nga we will become candidates of the kingdom of heaven. Amen. Unya, Brad, ako kasulti po mao ni nga sa kalibutan ba duha ra man hindi ka klases tao. The good and the bad. Yeah. Mayo daotan. Para maginig yun. Unya in the Way in world between, Padre. Napoy in between tamo na itong, ha, may pagka-good o may pagka-bad. Oh, yeah. Pero na maghapon na, no? Oh. So, So lagi purgatorio na. Oh. Ay, di lang sa tabagis ko ana, Brad, nga nang punto, that's another topic, no? So, ang punto din ay mao ni nga even in the judgment day, in the general judgment, ang paagi sa paghukom sa Ginoo nga matud pa niya sa ebanghelyo nga he would send his angels, no, to gather all the peoples of the world, no, and separate them like a shepherd that separates the sheep from the goat, no? And those on his right, the sheep, no, duol kamo kanako, kamo gipanalangin sa akong Amahan. Ug dawatan ninyo ang gingharian nga gitagan na kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, etc. O katong unang step, Kato pa daw o sa langit magkanding, sa wala pa daw away sa from me. Palayo kamo kanako Palayo. kay paghimaraot sa akong Amahan, etc., etc. So, on the last day, Brad, eventually, there would be a judgment. And that kind of judgment, Brad, is what we call the judgment of separation. When the bad and the good are separated. So, mao lagi na, Brad, karong panahon na itong kinabuhi, at this point in time of our life, let us examine ourselves. Unsa ba ko sa akong pagkakristiyanos? Unsa ba ko sa pagkasulugoon sa Ginoo? Unsa ba ko as a disciple of our Lord? What kind of a disciple am I? No. What kind of a servant am I? Could I be qualified as a faithful and good servant? So ato ipangutana na sa atong kagalingon diri. Kana, Brad. No? Niya, aron gyud kita makapuyo sa kinabuhi sa usa ka maayong sulugoon, Brad, niya, malikaya nato ang kanang disgrasya sa pagkadaotang mga sulugoon sa Ginoo. Kada adlaw man malandong tas tong kinabuhi ba? Amen. What have I done in this life in this in my life? Karong adlaw. What have I done? What have I accomplished? Unsa may akong nahimo karong adlaw, Brad, no? Yeah. Kita god kuha magod ta gitawag self-evaluation sa atong kaugalingon. Examination of conscience. That's one, examination of conscience ba. Nga unta before we go to bed, no, hindi kagabi ba? We have to make a short prayer, no, and at the same time make an examination of conscience ba. What have I done in with my life in today, no? Yeah. What have I accomplished, no? For example, if I have done something evil, then I have to say, "I'm sorry, Lord." If I have done something good, then let us glorify the Lord, no? Yeah. And then we will sleep peacefully. Nga, when we wake up in the morning, salamat sa tas Ginoo, then let us examine ourselves. Unsa may ako mahimo rong adlaw? What will I do today, no? Unsa may ako mahimo, no? Of course, no, the usual thing that we have to do, we have to do it, no? Based on our profession, based on our state of life, no? Na nga itong buhaton ni Brad, no? So ang atong Ginoo mo mo dagko mga butang nato ang ginibana sa atong Ginoo that we have to be faithful all the time in small matters atong kinabuhi based on his will. Ikaw, Brad. Bisan sa ginagmay di og sa mga dinagko nga mga butang or any kind of country, lain man tang mga katawhan na ay mga kuan pag yun nga wa gyud minus gyud kayo silahang pag kuan di pag sa state of life nila ang ila pod. But according to the gospel in Luke chapter 12 verse 48, ang gihatag og dagko paninglan pug dagko. Okay, that's Katong true. gihatag og gamay paninglan pug gamay. That is justice, Brad. Justice, yeah. No, that, well, giving what is due, giving the person what is his due, no? Yeah. So, mao na gitawag og justice, no? Yeah. So, mao na, Brad. No, kung ikaw gihatagan na more blessing, more gifts, no? The more is expected of you. Yeah. No? If your gifts is small, gamay ra sab ang ipaabot sa Ginoo diha nimo, like the parable of the talents, no? Yeah. So mao na, Brad, kinahanglan gyud nga we have to work, we have to serve God based on our capacity. Amen. So God would not demand us to do something beyond Beyond our what we can capacity. We can do. Or beyond what we can do. Hindi na nato mahimo, Brad, dili na nato buhaton kay dili man dili Di ba mahimo? Dili man gina mahimo, no? Hindi man na demand ang atong Ginoo sa mga butang that humanly impossible nga mahimo nato nga beyond atong capacity. So, suma siyang gift nga iyang gihatag. So we will not be held Liable. responsible or liable Responsible. for any impossible things nga mahimo nato. Ang mao ra gina, Brad, basic kaayo nga buhaton nato, buhata kutob sa imong mahimo. Kutob sa imong makaya. Ang di na nimo mahimo, di nimo makaya, aw, dili na mo demand ang atong Ginoo og something from you. Na may uban gyud eh nga kanang magkumi magdumili imbis patudloan aron maka at least mo expand po iyang kibalo nya di man gyud, like for example anang mga Bible seminar, at least makaibaw sila sa mahitungod sa pagtulon-an sa simbahan, pero di gyud mo authentic eh, perting kuan na perting tapulan kayo mo attend ingon na. So unsa man na kuanon sila sa Ginoo na, paninglan Brad, sila sa Ginoo na, kini, may Brad, tinapulan ang, man. ang atong Ginoo, nahibaw man ta nga would demand an accounting from each one of us how we use all the gifts nga iyang gihatag nato. The gift of our time, the gift of our life, the gift of our knowledge, the gift of our, talent, the gift of our material resources. Ang tanan nga mga gihatag ato sa Ginoo, Brad, mga maningil ang atong Ginoo og accounting. Giunsa nato pag-develop, giunsa nato paggamit, giunsa po nato pagpaambit, no? So apil atong Oh. kuan dre, katong wa nimo gigamit nga time nimo nga angay unta nimo nga kuan, no? So apil tog Pero paningil Brad, sa Ginoo. Usa ka butang ang ngayon ito hibaw ano, nga time is a gift. Well, Correct. no, bro, it really is a gift. Kadaghan kita kadungog ang giingon, "Time is money." Time is treasure. Treasure. Yeah. Yeah. Kinahanglan yun nga we have to use all that given time gihat sa Amen, gihat sa yeah. Ginoo nato. Pero kita mga Pilipino, Brad, notorious kita. Hinuon, ang atong pagka-notorious mao nang atong pagka-Pilipino time. Pilipino Di ba time. na maayo, Brad? Late That means, permi. Filipinos are always late. Pero ang kinahanglan gud is not Filipino time but American time. Meaning to say, we have to be prompt in everything that we do. Anak-anak na ng Filipino time, Brad, kaysa Indian time. Oh, ganun man. Indian time, di ba gimutungha? So, Di mo support. So mao na, Brad. So our life, our time, our talent, our abilities, our material treasures, everything that we have, everything that we accumulate sa atong kaugalingon should be used, no? Should be put sa atong paggamit sa mga buluhaton nato kada adlaw in the service of the Lord. Amen. So let us serve the Lord according to our capacity to serve Amen. based on the gifts that we receive. No, ang dili na ang wa na nato. So di na natong responsibilidad, Brad, no? So, hinaut unta, Brad, nga ang ato karong pag-ambit sa ebanghelyo karon natong humble sharing, Brad, no? Ang atong pagpaambit pagkatabang sa sa mga kaigsunan at to grow in their faith, to grow in their discipleship, to grow in the service of the Lord so that all of us will be able to enter the kingdom of heaven Amen. On the day nga gitagal sa Ginoo. Thank you very much. Og salamat sa atong mga televiewers sa ilang kanunay nga pagsunod sa atong programa. Hopefully nga mas daghan pa nga mosunod din atong programa aron nga daghan po sa mga kaigsuonan magiyahan pinaagi sa atong mga pagpaambit. Amen. Thank you. Og manalangin kanyong Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you and good day. God bless.